Bay-bay na usab ng mga kalihukan ng gitagad ni Gobernador Ruel Ragay Digamo nining mga nang labay nga simana pinasubay gihapon siyang padayon nga pagdumala sa rendas pangagamanan sa kagamanang provinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga hugna sa Provincial Report Hunyo 21 tuig 2014. Kinahanglan nga mas panghingusgan pa ang mga paningkamot o pahimuslan gayon ang mga programa sa kagamahanan aron tinuoray nga mapauswag ang ilang panginabuhian. Kini ang kalakip sa mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga groundbreaking ceremony sa pagatukuron nga livestock auction market alang sa lakbayan sa Kanlaon. Ang mga pagatukuron nga pasilidad nga ipahimutang sa barangay Linuthangan ang gitambayayungan kini sa Department of Agriculture ug ang lokal nga kagamanan sa dakbayan sa Kanlaon. Mukabat sa 7.5 milyones pesos ang kinatibuk-an nga kantidad alang sa katukuran sa mga pasilidad nga ilalom sa Modernization and Improvement Livestock Auction Market Program sa Department of Agriculture. Kini parehong giulagway ni Gobernador Digamo ug Mayor Jimmy Clerigo sa dakbayan sa Kanlaon nga dakong kalambuan alang sa dakbayan sa Kanlaon ug lalawigan sa Negros Oriental. Kini tungod kay ang ipahiluna sa barangay Linuthangan mo'y usa sa 5 lamang ka mga pagatukuron nga modernong livestock auction markets dinhi sa tibuok nasod. Subay nini parehong kusganon nga auhag ang gipadayag sa duha ka opisyal alang ngadto sa mga mag-uuma nga nalambigit sa pagpamuhi og hayupan sa dakbayan. Kinahanglan nga ilang mapahimuslan ang gipahimutang nga programa isip behikulo alang sa pagpalambo sa ilang tagsa-tagsa kapanginabuhian. Matod sa duruha, kinahanglan nga dili kutob lamang sa katukuran sa auction market ang ilang lantawon, kundili ang kinatibukan nga kaayuhan nga dala niini. Pasabot nini, kinahanglan nga maningkamot usab sila nga mapadaghan ang ilang mga hayupan aron aduna sila itumod sa livestock auction market. Kini labi na gayud ang kalabot sa mga Bisaya nga klase sa mga hayupan tungod kay kini maoy mas gipangita ug mas luwas nga kanon sa mga katawhan. Bisan ang mga kadagkuan sa Bureau of Animal Industry miawhag usab sa mga mag-uuma nga paningkamutan gayud nga mas mapadaghan ang Bisaya nga klase sa hayupan ilabi na ang baboy. Subay nini gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong kalipay ug pasalamat sa mga kadagkuan sa Department of Agriculture subay sa maong kalambuan. Kini matud niya, mo gayud ang kikinahanglan aron mas dali ug mas daghan ang makabot nga kalambuan ilabi na gayud sa mga kabaranggayan ning lalawigan. Ang panaghiusa, mato ni Gobernador Digamo, ilabi na sa tanan nga level sa pangagamahanan, mo'y labaw nga gikinahanglan sa kasamtangan, ilabi na nga ilalom na ang lalawigan sa Negros Oriental sa kategorya nga conflict manageable. Mato ni Gobernador Digamo, ang malambuon nga komunidad, usa ka lig-on nga haligi aron dili mulungtad ang suliran sa insurhensiya dinhi sa lalawigan. Ang probinsya sa Negros Oriental, represented by your governor, dako kayo ang among kalipay na namugna kining proyektuha. Ang panaghiusa, makahimo gayud og dako nga talambuan. Mao kini karon na atong anhe nga mag-groundbreaking ta para sa usa ka proyekto sa auction market. Mao kini pagtagad sa ato ang city government o Kanlaon City headed by Mayor Clerigo na ang atong mga farmers na ma-assured na sila sa ilahang sa market. Kay usahay manggod kung wala tay auction market, basig asa lang ta na maligya, dili kita assured sa ato ang market. Ang ato ang probinsya sa Negros Oriental, gani nalipay ko kanila kay ilang gihisgutan ang mga native productions. Actually, 3 years ago, when I became the governor of this province by succession, isugdan na ako dayon na director
nga ni gahin ko og pondo. I allocated initially 500,000 pesos for the native chicken, native goats, native pigs, native unsa pa mga natibo nga mga baka o karabaw. Kaya nakabalo ko tungod sa akong pagsuri-suri nga mas mahal ang mga natibo nga mga hayop kung kita kung ato kining pagalutoon. Wala mo lanis na ko ana. Unya ako pong ipabalo sa ato ang mga directors dinhi na nag-produce na ta og 800 to 1,000 liters a day of milk dinhi sa ato ang probinsya. Dugay na nino no. Matagal na po itong programa na to sa probinsya ng Negros Oriental. And we are more focused on again niya ta sa yugto nga gusto ko nga ang tanan mamahimong organiko. We allocated an amount of 10 million pesos for this year for organic farming. But that includes organic production sa atong mga baka, baboy, manok, kambing, ug uban pa hasta tao. Muna mga programa sa probinsya nga ako nakita nga more effective because dili lamang kay doon na tayo auction market para sa mga farmers, kundi ato pong tabangan ang ato ang mga farmers nga mudaghan ang ilang production. Kaya unsa may ilang ibaligya niya diri sa auction market o wala pun sila mga hayop o mga baka. Mao na nga dako kayo ang atong pagpasalamat kanlaon yan nga we are given this money nga nagpakita national government concern sa development sa livestock auction market o sa diin in the entire region or region 7 and the entire province of Negros Oriental. Kanlaon was selected as one of the recipient. Nindot kayong paminahon. But all of these things will be now in place. Unsa may atong buhaton. Ug dili usab kita mo cooperate sa gikinahanglan o sa mga infrastructure and equipment which will now be in place, which will start this coming July. Kinahanglan nga maninguha usab kita nga mga taga-Kanlaon. We are given this opportunity nga nung dili nato pahimuslan o dili nato ampingan. Kay dako kini kayo og talagsaon nga kahigayunan nga miabot dinhi sa dakbayan sa Kanlaon. Samtang kalakip sa mga nahimong kalihukan ni Gobernador Digamo sa pinakalahi nga pagbisita sa dakbayan sa Kanlaon mo ang pag-inaugurar sa mga natapos nga proyekto sa Kagamanang Probinsyal. Una nini mao natapos nga gipaangay nga proyekto sa pagsimento sa porsyon sa dalan sa barangay poblasyon sa dakbayan sa Kanlaon. Kini mokabat sa 2.5 milyon pesos ang pundo nga gigahin sa Kagamanang Probinsyal alang sa mga proyekto nga gipasalamatan og dako sa mga katawhan sa barangay. Kauban ni Mayor Jimmy Clerigo ug mga kadakuan sa barangay gipaygayon ang usa ka simpleng inaugurasyon ug turnover ceremony sa mga proyekto. Subay nini gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat usab ngadto sa mga katawhan sa dakbayan sa Kanlaon subay sa ilang kusganon nga suporta sa mga programa sa Kagamanang Probinsyal. Maton ni Gobernador Digamo kini mo iyang gikinahanglan aron masayon nga mapahimutang ang mas gikinahanglan nga mga proyekto sa mga katawhan. Dugan ni Gobernador Digamo na pamatud-an na nga minus gayud og resulta mga lakang sa Kagamanan kung wala kini suporta gikan mismo sa mga katawhan. Kinidugang sa pamuno lalawigan mo mga nahimong ligon nga pundasyon nga mo'y hinungdan nga naangkon sa lalawigan sa Oriental ang kalampusan pagpakunhod sa soleransya insurensiya sa kasamtangan.
Oke, pelaksanaan persatuan streetlight yang dilakukan oleh Gubernur atau Dinasnya Menentuan Bansi Dating Gubernur Menentuan Bansi. Oke. Duha ka mahinungdanon nga mga proyekto ang formal nga gitunod sa kagamanan provinsyal alang sa mga katawhan sa barangay Bayog sa Dakbayan sa Kanlaon, Baguhalan. Kini ang gilangkuban sa pinakaulahing pasilidad sa Barangay Agricultural Development Center kung PADC ug ang gipahilo na nga electrification project sa mga barangay. Kini mo'y mga kalakip lamang sa mga kalambuan nga padayon nga gipahimutang sa kagamanan provinsyal sa nagkadayang kabarangayan ning lalawigan. Gipangunahan ni Gobernador Digamo, kauban ni Canlaon City Mayor Jimmy Clerigo ang gipahigayon nga inaugurasyon sa mga proyekto sa Barangay Bayog. Subay niini, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat sa kinatibukan nga katawhan sa dakbayan sa Canlaon pinangagi ni Mayor Clerigo. Kinisubay sa palayon nga pagtambayayong sa lokal nga pamunuan sa dakbayan sa Canlaon tali sa kagamanan provinsyal. Mato ni Gobernador Digamo, kini mo'y labaw nga gikinahanglan sa kasamtangan aron padayon nga mamahimong lingkon ang mga lakang pag-angkon sa gipangandoy nga tinuuray nga kalinaw ug kalambuan dinis lalawigan. Sa ingon niini nga pamaagi, mato ni Gobernador Digamo, mas mapalig-on usab ang nakabot nga kalampusan sa mga katawhan sa lalawigan pagpakunhod sa suliran sa insurhensiya dinhi sa Negros Oriental. Subay niini kusganon nga awhag ang ipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga katawhan sa dakbayan sa Canlaon. Kinahanglan nga pahimos lang gayud sa mga katawhan ang mga programa nga gipahiluna sa kagamhanan nga gipaduol mismo sa ilang mga tugkaran. Kinailabi na gayud sa mga programa nga nagtumong alang sa pagpalambo sa ilang kahibalo sa pang-uma o pagpalambo sa ilang panginabuhian. Usa lamang ang programa sa BADSI sa mga proyekto nga daling gipadayon ni Gobernador Digamo tungod kay gadala kini og daghan kayong kayuhan ngadto sa mga katawhan. Kinahanglan nga mas paligunon pa ang mga lakang alang sa pagsiguro nga limpyo ug luwas sa mga kagaw ang mga pagkaon sa mga katawhan dinis lalawigan. Kini may usa gayud kamayong pamaagi aron malikayan nga magdaot ang mga katawhan nga may usa sa dagkong prioridad sa kagamanan provinsyal sa kasamtangan. Mensahe nga gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa kagpungan sa mga meat inspectors o nagdumala sa mga ihawan dinis lalawigan Baguhalang. Among kaugpungan ang ipailalom sa pagbansay-bansay kalabot sa Good Hygienic and Slaughtering Practices Seminar Workshop. Ang mga programa alang sa serbisyo sa mayong palawas may usa sa dako nga sentro sa mga prioridad sa kagamanan provinsyal nga ilalom sa giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Subay niini gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong kalipay ug pasalamat nga gipasiugdahan ang maong kalihukan. Mato ni Gobernador Digamo, gikinahanglan kayo nga mapalig-on og mas mapalambo pa ang mga programa alang niini nga katuyuan. Kini tungod kay usa kini ka maayong luna nga malikayan sa mga katawhan nga magkasakit tungod kay dili maayo ang karne sa hayupan nga ilang nakaon. Dugang ni Gobernador Digamo dako kayo ang ilang kaakuhan pagsiguro nga luwas sa kontaminasyon ang mga karne sa hayupan nga motupa sa mga kamerkaduhan. Subay niini kinahanglan nga mas mapalambo ang mga kahibalo sa mga meat inspectors o ang mga nagdumala sa mga ihawan pag ila sa maayo ug dili maayong karne. Mato ni Gobernador Digamo, kinilabi na niini higayuna nga mas gipalapnag ang pagpamuhi og mga hybrid nga hayupan nga gigamitan og mga kemikal aron dali nga motubo. Kini base sa mga gihimong pagtuon nga kini nga pamaagi ang gadala og dili mayong resultada ngadto sa panlawas sa mga katawhan. For all the discussions or information that will be given to you in this seminar workshop, because you have an important task to accomplish, and this is to keep our people in Tensi healthy. As I said. Kasih. Saya punya masuk mana mau katakan. Mana nak kasih tu? Mana tak boleh selamat ni. Sa kagamanan provincial, ako nang i-turn over kanimo kining finish project na to karon. Salamat po.
Dako gayud kayog makabot nga kalambuan kung magtambayayong ang mga namunuan sa tanan nga level sa pangagamhanan dinis lalawigan. Kini mo'y subling na pamatud-an baguhay lang subay sa ubay-ubay na usab nga mga natapos nga proyekto nga gipunduan sa kagamanan probinsyal alang sa nagkadiyang kabaranggayan sa dakbayan sa Tanay. Subay niini, gipaigayon baguhay lang ang inaugurasyon o turnover ceremonies sa mga nasangpit nga proyekto alang sa dakbayan sa Tanay. Unang nga gitagaan og pagtagad ni Gobernador Digamo mao ang gipahimutan nga construction of drainage canal with cover alang sa barangay Poblasyon 3. Mukabat sa 200,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanan probinsyal alang sa maong proyekto nga mo'y usa lamang sa mga proyekto alang sa barangay 3. Mato ni Gobernador Digamo, kini mo'y resulta siyang padayon nga pakigalayon tali sa mga kabaranggayan sa dakbayan sa Tanay. Dugang sa pamuno lalawigan, ang dakbayan sa Tanay mo'y usa sa dako ug dakuha nga pahat gikan sa tinuig nga 20% Economic Development Fund sa kagamanan probinsyal. Mato ni Gobernador Digamo, dili gayud siya magbakuli sa paghatag o pagtagad sa mga hangyo sa kabaranggayan nga iyang nakita nga mas labaw nga gikinahanglan sa mga katawan. Baruganan ni Gobernador Digamo magpadayon ang kagamanan probinsyal nga manaog sa pinakaubos nga level sa pangagamanan tungod kay sila mo'y mas nasayod sa panginahanglan sa ilang tugkaran. Kini usa ka pamaagi ngayang nakita nga mahimong epektibo ang paghatod sa mga nagkadayang serbisyo sa kagamanan nga mo'y hinungdan nga ni kunhod usab ang suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Padayon ang tubonsay o tinuoray nga serbisyo. Akong ipasalig ninyo mga tanhayanon na dili nako pagkaulawan ang inyong pagsuporta nako. Mao ginay pinakaimportante. Buhaton nako ang tanan subay sa pamalaod na atong ihatod ang mga programa o proyekto para sa katawhan sa Tanhay. Ang tanan importante na. Okay. Samtang dakong pasalamat og pagmaya sa mga panagway ang misugat sa grupo ni Gobernador Digamo gikan sa mga katawhan sa barangay Ubugon, sakop gyapon sa dakbayan sa Tanay. Kinisubay sa gipaylo na nga improvement of drainage canal nga natapos na og formal nga ginagurahan ni Gobernador Digamo kauban sa mga opisyal sa barangay. Mukabat sa 300,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanan probinsyal alang sa mga proyekto nga gikalipay og dako sa mga mulupyo sa mga dapit sa barangay Ubugon. Mato ni Gobernador Digamo, kini nga pasilidad sa kanal ang pasiuna lamang sa mga proyekto nga ipahiluna sa kagamanan probinsyal alang sa maong barangay. Dugang ni Gobernador Digamo magpadayon ang kusganon nga lakang sa kagamanan probinsyal alang sa pagdala sa mga kalambuan sa nagkadiyang kabaranggayan ning lalawigan. Magpadayon nga mamahimong behikulo sa kagamanan probinsyal ang mga programa o proyekto alang sa pagkabot sa mga katawhan ilabi na sa mga lagyong kabaranggayan ning lalawigan. Ang mga proyekto nga sama nini mato ni Gobernador Digamo ang gilauman nga makahatag og mga kaayuhan sa mga katawhan sa kabaranggayan. Kini labi na gayud alang sa ilang inlaw-adlaw nga kalihukan nga nagtumong alang sa pagpalambo sa ilang panginabuhian. Gusto ko nga ipabot sa katawan sa barangay Ubugon nga kaning programahan, kaning proyektohan, ipanayon ni sa inyong barangay officials. Gusto ko nga magabalo mo nga nagtrabaho ang inyong mga barangay official kami nga ipangabaho ng barangay Sido, barangay Captain Sido. So, ano yung mga rason anong makinugurat ng proyekto? Ito nga, gusto ko ay ito nga, gusto ko buhamamat sa akong mga agalon ng mga katawan sa barangay Ubugon. Samtang nisangko ang grupo ni Gobernador Digamo sa Barangay 7 nga sakop gyapon sa dakbayan sa Tanay alang sa ilang proyekto sa drainage canal, barangay hall ug daycare center. Mukabat sa kinatibukan nga 1.4 milyones pesos ang gahin sa kagamanan probinsyal alang sa maong mga proyekto.
Ang mga natapos nga proyekto sa tulo ka mga kabaranggayan, mato ni Gobernador Digamo, ang tipik lamang sa kinatibukan nga lakang sa kagamanan provincial alang sa dakbayan sa Tanay. Subay niini, pamahayag ni Gobernador Digamo, magpadayon ang kusganon nga lakang sa kagamanan provincial alang sa pagpahiluna sa mga proyekto sa mga kabaranggayan dinhi sa lalawigan. Kini ilabi na gayon din higayuna nga naangkon na sa mga katawhan sa lalawigan ang kalampusan pagpakunhod sa suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Kinahanglan nga masimuon nga kusganon ang mga lakang sa tanan nga level sa kagamanan aron padayon nga mosalig kanila ang mga katawhan. Matod ni Gobernador Digamo, mahinungdanon kaayo nga magpadayon ang gihatag nga pagsalig sa mga katawhan tungod kay mao kini ang lig-on nga pundasyon alang sa hilisgutan sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Sama sa iyang gibatbat na sa unahan, ang mga proyekto sa kagamanan provincial mo'y padayon nga mamahimong behikulo alang sa nagkadaang mga hilisgutan. Kini labi na ang alang sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga katawhan ug ingon gayon ang pagkabot sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Kung kabaluan sentro sa mga paningkamot sa kagamanan provincial maugayod ang pagkabot sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Kini mo'y kinauyukan nga tumong sa iyang giduso nga sa probinsya magdigamuta din sentro nga mga programa nini mo ang alang sa serbisyo sa maayong panawas, natad sa edukasyon ug ang aspeto sa panginabuhi ng panarbaho dinhi sa lalawigan. Barugana ni Gobernador Digamo naa dinhi sa tulo ka mga dagkong hilisgutan ang iyang pagtuo nga galibot ug nanukad ang mga gikinahanglan nga lakang alang sa pagkabot sa gipangandoy sa mga katawhan. Ug kining tanan, mato ni Gobernador Digamo, mahatagan og katumanan kung maghiusa lamang ang tanan tungod kay ang pagtagad sa mga panginahanglan sa mga katawhan dili gyud maabaga lamang tanan sa kagamhanan sa lalawigan. Para nato mapabot na nato ang proyekto dinhi sa ato ang mga kabarangayan. Mga kaigsunan mo kini pagmatuod nga ang inyong gobernador seryoso nga nagtagad sa mga programa o proyekto para sa ato ang mga kaigsunan o mga katawhan. Labi na ang atong mga katawhan dinhi sa Barangay City. Gani, dili ra mo ni atong proyekto. Doon na pa tayo 500,000 dito speakers vote kanang gihapon. Dili usikan og kalimtan ang gihatag nga kahigayunan aron mamahimong luwas nun gikan sa mga kamot sa mga dagkong langyaw nga kanasuran nga misakop sa nasod sa nakalabay nga mga kapanahunan. Hinuon kini mas angayan nga hugupon, palanggaon, amumahon, pasalamatan, mahalon o sa kanunay sa ulugon tungod kay daghan nga kinabuhi ang nakalas aron lamang sa pag-angkon sa pagkagawas nun. Kini mo'y mensahe nga gipadayag ni Gobernador Ruel Ragay Digamo aton sa pagpasiug daw kinaugalingon usab nga pagsaulog o paghinumdom sa ika-116 nga anibersaryo sa Independence Day. Gipangunahan ni Gobernador Digamo ang kasaulugan nga gisalmutan usab sa pipila ka mga sakop sa sangguniang panlalawigan, opisyal ug mga kawani sa kagamanan probinsyal, mga tinugyanan sa nagkadaihang ahensya sa nasyonal nga kagamanan ug pribadong mga kahugpungan. Sama sa mga nahimo ng unod sa kasaulugan, gipaygayon gyapon ang mga kalihukan sama sa floral offering, wreath laying, pag-awit sa mga kanta nga nagpadayag sa pagagawas nun sa nasod, ang 21 gun salute ug uban pang mga kalihukan pinasubay gyapon sa Independence Day celebration. Subay nini, mato ni Gobernador Digamo, dako gayud kaayo og rason nganong sa ulugon ug kanunay hinumduman ang Independence Day. Kini dili lamang aron pagtuman sa obligasyon isip mga opisyal sa kagamanan kundili og labaw sa tanan.
Kini mauman ang pag-ila o pagpasalamat sa gihimong sakripisyo sa mga Pilipino nga nakigbatok sa mga langyaw nga kanasuran. Dugang ni Gobernador Digamo ang kasaulugan sa Independence Day. Alang kaniya, dili kini alang sa gihimong deklarasyon, kundili sa mga kinabuhi nga nakalas og dugo nga mitulo, niadtong ilalong pa ang nasod sa kangitngit tungod sa pagsakop niini sa mga langyaw. Og human sa 116 ka mga katuigan, matud ni Gobernador Digamo, ang ayan gayud hinumduman, ilabi na sa mga bagong henerasyon nga sila dako ang ayan nga pasalamatan ngadto sa mga katigulangan. Kinilabi na nining mga higayon nga lahi na kayo ang pamaagi sa pagsakop sa usa ka nasod tungod sa moderno nga teknolohiya. Kinahanglan nga sa kanunay magbinantayon aron dili mahikurat sa mga kamatuoran ilabi na sa mga nagpanghitabo sa kasamtangan. Dugang ni Gobernador Digamo, matag usa opisyal man sa kagamanan o yanong mga lungsuranon ang adunay dakong katungdanan aron magpabilin nga gawas nun gikan sa mga kamot sa madagdaogon nga kanasuran. Gani dinis lalawigan mato ni Gobernador Digamo, mas angayan nga magbinantayon ang mga katawhan human kini gideklarar nga conflict manageable and development ready province. Kini matod sa pamuno lalawigan mo'y dakong hagit nga angayan nga tubangon sa tanan ug ang gihimong deklarasyon ang padayon nga panalipdan. Independence Day is an opportune time for us to look back, take stock, and appreciate the deep freedoms we enjoy every day. Our forefathers have died to obtain freedom for their children and families. And this we should not forget. We should respect and cherish their acts of valor and gallantry and their bid to better the life of every Filipino, of every one of us. The freedom to coexist with anyone and to pursue what we need to do on our own. As someone says, if we are free from attachment, we can easily recognize ourselves in other people in different forms of manifestation, and then we don't have to suffer. Finally, freedom is nothing else but a chance to better life, and this is what I wish to impart to all of us present here this morning. One, the most important kind of freedom is to be what you really are. There can't be any large-scale revolution until there's a personal revolution. On an individual level, it's got to happen inside you first. And two, always dream and shoot higher than you know you can do. Alang gyapon sa inyo mga sugyo to kareklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921075236 sa Smart o 0905-606-6660 sa Globe. Mukadtong naglangkob sa lain usab nga edisyon sa Provincial Report Hunyo 21 tuig 2014 hantud sunod semana alang sa tupadayon nga panaguban aron pagatud sa mga manungdanon nga kasayuran sa mga programa kalambuan, kalihukan ug uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Flores ug Lingling Militon kini gyapon ang inyong boss nga igala, Adrian Sidilio. Daghang salamat.
sa tibuok probinsya magbigamu pa. Aron ang Negros Oriental hulang mo magbigamu pa. Aron ang Negros Oriental hulang mo magbigamu